Tinanok. Ng tinanok. Muna tinanok na mo ron. Basta makapugas, makatanok jud. Di ba? Kay inita. Kay init ba din eh. Luto na ni. Luto na. Kay init. Kay init pa din. Sana kay itanhon na jud kay anihon, di ba? Hindi kina boys bukid mo diri. Tianok man sad usa. Wala na. Balhin ni diri. May pugas na green pa, tagas pa. Pero karon katanok jud. Diba? Katanok jud. Tiyan ako. Di ba? Nakapugason mi. So makatanok jud mi. So ang mga tanom, tangkon. Ngayon lang mo siya maslingan. Dili siya yellow corn. White corn naman pugas dito. Lami. Pwede rin mo kauno sa panihapon. Angka na mo eh. Di ba? Daghan kayo. Yan, napagad mo sulbad na. Sulbad na ang pagkaon. Bye.